Sa tinuoray lang sa akong tibok kinabuhi. Nagian ako nga dili ko makakaon sa isa ka adlaw. Nagian ako nga tubig lang akong imnon para makasurvive. Ingon anak kalisod among kinabuhi. Karon sobra-sobra ang gihatag sa ako nga grasya sa Ginoo akong gipang share na sa tao. Kay kanang mga butanga dili na ko na madala sa kamatayon. Mao na nga unsa man ni akong gidawat karon temporary ra man dili po ko mag-worry sa akong mga anak ug unsay akong ibilin sa ila kay ang ako bitong magulang wala man sila gibilin sa gi-prepare sa kuha ug unsa para sa akong future kay wa po sila pagkaon sa una kami tanan wala may pagkaon wala man gi-prepare akong magulang nga para ni sa future sa akong mga anak pero ang Ginoo magbuhat og paagi para matabangan ta sa kinabuhi ang buhay natin dito isipin na lang natin after 50 years from now, napabata diri. Ang kwarta, dili kina mo madala. Ang kanang kayamanan mo, di kina madala. Ang kana po imong title sa imong pagkatao diri, champion ka, senador ka, mayor ka, vice mayor ka, o barangay captain ka, barangay president ka. Dili biya na mo badala nimo dito po sa langit. So kitang tanan patay sa mata sa Ginoo, dili ato na madala dito. Ang madala nato dito kanang kaayo nato o pag hindi gugmaay sa matag usa. Ugma buhit pa ko. Oh, pasalamat kay ko sa Ginoo. Luhod na pugo ana magampo ko sa Ginoo. Pagkasunod ugma buhit gyapon ko. Pasalamat na pugo ana sa Ginoo. But I always live my life like every day is the last. So kinsay sinong kinakalugan ako, Ginoo lang ginakatakutan ko. Matabangan ako ang pamilya, matabangan na ako gihatag sa Ginoo sobra pa. Ang ako na pong pangandoy karon. Kung pila ka pamilya ka tao ang akong matabangan.